Eh, mabungahong adlaw mga igsoon. Live ta. Ako sa i-share. Musta yung adlaw mga igsoon, bagong kabuntago na puning nga gihatag sa Ginoo no uban sa paglaom. So ako naman ning gibalik-balik igsoon nga ni mata ta karong buntaga kay naay purpose si Lord. Amen. So wala ta ni mata karon nga way kapuslanan kundili ning mata ta gipamata ta sa Ginoo igsoon karong ning bag-ong kabuntagon uban sa libreng gininhawa kay nasa plano, nasa katuyuan unya naman tayo mga problema, nasa solusyon ana. Amen. Salamat sa Ginoo sa laing opportunity mga igsoon nga iyang gitugot nga mamalandong na puntas pulong sa Ginoo. After this, kabaw na mo magkuha na pud mis among anak sa school. No? So, again, kumusta no? Mabungahong adlaw Miyerkules tuba ko kay sa tuwa diha unya ako nagaampo kanunay nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas unya duol mus Ginoo kay sayang ra man ato ang mga mayong kahimtang diha kung layo tas Ginoo, no? So, salamat sa Ginoo. Shout out Brad Lynn Ligtas. Brad, shout out ya. And akong i-shout out ang 218,000 followers of Mabungahong Kristohanon. No? Shout out, salamat kay no. Sa kanunayng suporta. Dako na kayong suporta ang kanang inyuhang i-share atong live, kanang ato ang gi-invite atong friends to follow our page. Dako na kayo na siyang support mga igsoon. Good morning, Pastor. Hope to see you soon. Brother Rico Abkilan. Gracias sa Ginoo. Sige. No, kita ta pohon, brother. God bless. And to Sister Jane Coracha Formuso. Good day, Pastor. Pa-shout out from New Zealand. God bless you, Pastor. God bless you more and more, sister. Again, shout out to Sister Jane Coracha Formuso. Watching from New Zealand this time. Okay. Natay daghang followers das New Zealand sad. Actually, naatay followers da sa New Zealand nga. Ning ari diris Bohol, ning simba gid siya ning bisit, no. Taga kuan yang kaliwat taga Luon. Okay? Shout out dia sila si Brad Luisito ug sa imuhang maanyag nga kapika sa kinabuhi. And also pa shout out daw ni from North Cotabato, Sister Amor Kaakbay Pasko. So tanan nga mga kuan diha no, mga OFW, shout out niyo tanan diha. Naamos kong prayer kanunay as always. Kabalo na mo nga usa mo sa priority sa akong prayer mga OFW kamong mga followers ani nga page. Shout out diha mga seaman no. Mga seafarer, mga naka-permanent resident no. Salamat sa Ginoo. Unya, kuan diha mga igsoon sige kog ampo ninyo. Gusto sad ko nga mag-pray sad mo para nako. Bawas ba, no? Labi na sa ministry, grasya sa Ginoo, mabungahon jud kayo, no? Next week, biyahe na po ta Cebu, mga igsoon, kay mubalik ta sa Cebu City Jail, kay mao gyud ang nasa kong heart, igsoon, no? The moment nga akong gisurrender, akong kinabuhi sa Ginoo, sa time nga gitagaan kog chance ni Lord nga mabag-o, from drug addiction. Kay bawa na mo sa akong past, no? Mao yun akong ipanaad sa Ginoo. Lord, talikdan ako tanan. Gusto ko nga mosunod nimo. Unya, gusto ko mo share sa imong pulong, mensahe sa paglaom. Ngedtong mga tao nga pareha ra pud nako kasinatian. Katong mga adik-adik, mga kriminal, mga barumbado, mga maldito, basta mga bisyoso. Mao na mga igsoon nga mao gyud na ang pinaka-burden ako. Passion ako duol sa kong dughan igsoon kanang mga piniriso. Kanang mga gitawag nila og salot sa lipunan. Ganahan ko na. Kanang mga gihukman sa kadaghanan. Ganahan ko na kay gihukman sad ko nila sa una. Pero karon tanawang hitabo na ko.
Amen. So i-praise ko ninyo mga igsoon aside nga sige kog ampo ninyo. Next week niya adtumi og Cebu City Jail. Unya nanapod ko ilain nga dalhon nga usa sa disciples nako karon nga gipiyal sa Ginoo nga grabe pud og kaagi, no? Kato ning akong gitestimony ninyo nga bisan ang iyang paa karon napay bala sa 45 kay di man pwede kwaon kay maapektuhan ang mga nerve nanaron diri igsoon, no? So mauna nga kabaw na mo akong mga disciple, mga notorious ni sa una, no? Liwat sa ilang pastor, bitaw. So i-praise ko igsoon isip nagampo sa kuninyo. O, ana ba angay-angay? Shout out to Pastor NG Calo Daguplo. Amen, Pastor James, naaka-pirmi sa akong personal prayer. Ikaw sad, Pastor, naaka. Pirminte, tadya inang puay ta. Lens Piudos, pa-shout out, Pastor, from Bagakay. Kawayan, Luon. Ha? Sakto ba ni? Bagakay. Sama ni? Bagakay o Kawayan, Luon. Sama ni? Okay. From Lens Piudos. Okay, shout out. Shout out nako ang Cebu City Jail, no? Shout out nako diha ang brigada or ang maximum 4, maximum 4 nga nadia si Brad Aris, shout out Brad. Si Brad Kinit na pa diha. Okay? Og tanas abuyog, no? So shout out na nako diha og ang maximum 19 og ang maximum 13 day nga gi sharean sa pulong sa Ginoo sa kuang disciple nga si Brad Jimmy ning adto man sa taas nagbuwag mi, no? So all in all Cebu City Jail shout out nya kita na pohon. So akong shout out ang Living Water Christian Fellowship, ang akong ka-team nga manulo diha sa Cebu City Jail. Shout out nako ang Lombia City Jails Cagayan, mga brad nako diha, no? Lunglib kayo. Ang mayor diha si Brad Unga, shout out brother. Naka sa kong prayer kanunay. Unya ang Medina Municipal Jail shout out sad, no? Tanan mga piniriso nga akong nasudlan, magagmay o madagko, shout out, no? Unya, akong shout out ang tanang mga jail officer, tanang mga higala na to, followers na to sa Armed Forces of the Philippines, of course, ang mga kapulisan, Luzon, Visayas, sa Mindanao, kanunay nagsuporta kanato, no? Camp Osmeña, Cebu, Dris Amua, sa Barak, sa Tagbilaran City, sa Bohol, shout out sa tanang kapulisan, dadagang kong kaila diha. And of course, ang station na mo sa Clarin, ang Clarin Police Station, headed by our police chief na mo si Chief Amba. Tanan-tanan, mga classmate na ko during my criminology days, mga police, mga hepe, nga mga amigo na ko, dili lang ako tagsa-tagsaon kay na kwantas oras, no? Sumayong pagpaminaw o mabungahong adlaw kanatong tanan. So, ang atong topic karong buntaga igsoon may tungod sa kadako sa atong Ginoo. Sigurado ba ta igsoon nga nakailatan ng Ginoo na to nga atong gisimba, no? Ato ba yung ila-ilahon si Lord og maayo kung kinsa ginatong gisimba? Unsa jud nga klase siya nga Dios, no? Unsa jud siya ka milagroso kay kahibaw man ta mo ingom ta nga ang Ginoo milagroso. Unsa jud siya ka milagroso? Unsa jud siya ka kahibulungan? Ato nang tukion og maayo karong taknaa sa kabuntagon. Apan sa dili pa ta magpadayon, of course, magampo ta. Unya ako mong gihangyo nga i-mention inyong mga higala diri sa comments para makabantay sila nga nag-live ta. Unya you can also type at followers at highlights at everyone, no? Para makabantay na itong mga friends ba. Kay maybe one of our friends in Facebook nag-need ani nga encouragement, no? Who knows? And shout out also to Pangkoy's siblings, okay? Shout out there, sister. God bless, God bless, God bless. Okay? So, let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord igsoon kay mao man gid ni dili man ta pwede mag-start, dili ta pwede maghisgot sa pulong sa Ginoo nga wala ang iyahang presensya, nga wala siya na appeal. Atong i-invite ang Holy Spirit para mas mapalawman nato ang pulong sa Ginoo. This time kuan pa man tao 53 viewers, so maghuwat sa tas uban. Pero kung dito sila maabot kay wa sila kabantay, okay ra mag-replay ra man to sila. Kay di po ta pwede magdugay igsoon kay magkuha pa ko sa akong anak igsoon. Okay, let's pray. Hallelujah. Heavenly Father, the creator of heaven and earth, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this morning. Thank you. Thank you kay Ginoo nga taliwala sa among kabisi, taliwala sa among mga responsibilidad everyday. Imo ming gidasig, gitagaan mi nimong higayon, Ginoo nga mamati sa imong pulong. Lord God, andama among kasing-kasing, himo aming angayan, himo aming takos, Ginoo, kay nasayod kami nga balaan kay imong pulong, Lord God. Andama among panudlanan, Lord, nga espirituhanon, aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo.
And also, Father God, I pray nga tagaan minimo kasing-kasing nga madinawaton, mapainobsanon, ug labaw sa tanan, willing musunod sa imong pulong, Ginoo. Kay dili man igo, Ginoo, nga kutob ra mi paminaw ang panalangin naa sa pagsunod. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun, kay kung magsalig ra mi sa among kaalam nga tawhanon or kalibutanon, dili na mo matugkad imong pulong. So Lord God, I pray this morning, give us heavenly wisdom. And i-bless ta ng viewers karon, Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani unya, Ginoo, i-bless panalangini. I pray, Father God, nga ang imuhang presensya, ang imuhang gahom, imong dihog, ang imuhang himaya, among mabati karon, Lord God, ang manifestation sa Holy Spirit, Lord God, among ma-feel, among masinati karong kabuntagon as we meditate your word, Lord God. Samtang maghisgot mi, mamalandong mi sa imong balaang pulong. Holy Spirit, amo kang gi-welcome. Ikaw lamang among gipataas, Ginoo. Wa mi nagpataas og relihiyon, wa mi gipasigarbo nga simbahan or pundok. But the only name that we lift up this morning is the name above all names. Jesus reigns, the King of Kings and Lord of Lords. It's Jesus Christ alone. It's all about Jesus. So Lord God, ipataas ka namo nining taknaa sa kabuntagon. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so we have 60 plus viewers. Kita magpaabot sa uban igsoon ato ning sugdan ang ato ang pamahaw nga nalate sa kabuntagon. Okay, again, our topic for this morning is about the sovereignty of our God, or it's about sa the greatness of our God, or unsa siya kadako gyud nga Ginoo. Unsa ka milagroso atong Ginoo. Kinsa gyud siya, no? Kay ang uban mga Kristohano nang ilang nahibaw-an sa Ginoo murag taphaw ra bitaw atong palawman gyud maayo kung kinsa gyud ning Ginoo nga atong gialagaran. Mabungahong kabuntagon sa diha, Brother Rusty Nanali Badilla. Okay, praise God. So, anyway, again, salamat, no? Shoutouts na ng 218,000 followers o mabungahong Kristohanon. Unya, again, before na ko basahon na itong teksto, ako mong gi-encourage nga i-mention yung mga higala sa comment section. Unya, pwede sad i-type ninyo ang at followers, at highlights, at everyone para ma-highlights, makabantay sila ba. And aside from that, labing mayo i-share na to ni atong live igsoon para mas daghan ang makadungog, makakita. Ug sa tanan nagtan-aw diha nga naka-bluetooth speaker mo hala, ilabyog na diha ato ning ipalagubo igsoon, pulong sa Ginoo. Tanawan ang uban og magdisco-disco, mura nang mo-vibrate ang yuta. Di ba? Mo-vibrate pa kusog ang buto-buto kani pa nga pulong sa Ginoo. Amen. Let's go. So mao ni igsoon ang nato ang teksto. English, ako wala ning Bisayon igsoon. Okay. Simple ra kay niya itong bersikulo igsoon, and I know some of us, especially ang inyong mga children, mayo kay memorize aning mga kuana, mga bersikulo o aning nga bersikulo. Tanawa, akong anak memorize ni. And I remember sa bata pasad ko igsoon, daycare pa ko, kinder, memorize na ko ni. Shout out Pastor from New Zealand and from Bohol, Erwin Loyola Salarda. Okay, God bless igsoon. Thank you. So, ang atong teksto, kabalo ba mo igsoon og unsa ni? Og asa ni makita? I know that we are so familiar with this verse. Asam ni Pastor? Anyway, shout out sa mga subscribers de. Ani nga page, unya. Sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. Salamat sa mga subscribers, sa mga nag-send og stars. Thank you kay wa man ko nang ngayo na, pero salamat, ako nang gi-appreciate from the heart. Okay? Ang atong teksto mga igsoon, kinaunhan ni nga libro o kinaunhan ni nga book in the Bible igsoon unya. Aside from that, kinaunhan sa nga chapter and verse nga. Ang uban gilabyan-labyan na rin, pero kung ato ning kubkubon, ato ning salumon og maayo igsoon, nindot kay ni ang pasabot. Tanawa, Genesis 1:1. Sige ngon diri. In the beginning, God created the heavens and the earth. Simple kay no? Ato ra kuning labyan. Okay, again. Genesis 1:1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Grabe, no? Sa sinugdan daw igsoon, ang Diyos magapanalangin sa impulong. Sa sinugdan daw igsoon, sinugdanan, gibuhat sa Ginoo, ginabuhat sa Ginoo ang langit or ang kalangitan o ang yuta. Okay? He is the creator of the universe, no?
So, again, akong balikon igsoon, ingon pulong sa Ginoo mga igsoon sa Genesis 1:1 or 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kabalo ko igsoon nga kitang tanan ato na ning nalabyan. Usahay ato ra pong gilabyan, wala na to pamalandungi, wala na to gikubkob ug ayaw bitaw. Wala ta nakapangayo sa Ginoo revelation by Lord. Unsa may imo ang ipasabot ani? Kay murag simple ra kayo. Sa sinugdan gibuhat sa Ginoo langit ug ang yuta ana ra. Nya mo padayon na ta padayon wa ta kay baw igsoon nga lawom kay ni. No? Wa ta kay baw igsoon nga mas napay mas gusto ipaabot si Lord ani nga verse sa Bible. Shout out to Pastor Alan Parinasa, nakakita ko niya diri ba? Darao, no? So mo na mga igsoon no, ato ra ning labyan usahay. Nya ang uban ani, sige ra quote kay mubo ra kuno kayo. Genesis 1:1, in the beginning God created the heavens and the earth. Mubo ra, pero igsoon kabalo ba mo igsoon nga nindot kay niyog message? Imagine, in the beginning, sa sinugdan. No? Next, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kung ato ni siyang palawman ug maayo igsoon, buot pasabot, tanan nga naa karon diri, ang kalibutan, ang kalangitan, the whole universe ang nagbuhat ang Ginoo. Now, aritas kalibutan kay naman ta nagpuyo diri, naman ta karon sa kalibutan. And also, kaning the earth, ang kalibutan igsoon. Ginama ni Ginoo. Sa ato pa rin mga igsoon, ang Ginoo may naggama sa kalibutan. Diba? Katong mga, ingon bitaw to si Lord igsoon, let there be light. Tanan nga naa ning kalibutan, ginama sa Ginoo. Mutunga ang mga isda sa kadagatan, niya dawgog dagat, ang, basta, something nga na igsoon, no? Mutunga ang kahayag, ang kangitngit, no? Tanan nga naa ning kalibutan, ginama sa Ginoo. Laktod nga pagkasturya, pagkasulti. Tanan nga naa ning kalibutan, ang Ginoo may tag-iya. Gikawat lang ang yawa lang di angkon-angkon pero ang tinuod. Ang Ginoo may tag-iya ni naghimo. No. He is the source igsoon. He is the creator of everything, si Lord igsoon. No. Mao ni ato ning palawman og maayo kay uban. Wa kayo kasabot, ba wa kayo kaila sa Ginoo pero ang Ginoo igsoon mao gini siya'y tag-iya sa tanang butang. Iya ingon bitaw to sa siyang pulong nga silver and gold are mine. Tanan nga naa ning kalibutan na ang Ginoo tag-iya. Again, ang Ginoo tag-iya sa tanang butang. Amen. Unya nganong maproblema ug mabalaka man ta. So atong i-connect mga igsoon ang giingon ni David ha. Kay gideclare man sa Genesis 1:1 nga sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Ang kalibutan gigama sa Ginoo. Tanan nga naa ni diri, Ginoo may tag-iya. Okay? Now, mao na mga igsoon nga si David ning ingon sa Psalm 121:2. Okay? Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. According to King David in the book of Psalm, chapter 121 verse 2. Ingon siya igsoon sa Salmo 121:2. English gyud ni. My help, tanawa, comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Si David aware sad ng iyang panabang nasa Dios, nasa Ginoo, nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. So, sakto ang Genesis 1:1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Sumingsikan damosyon si David igsoon nga akong panabang nasa Dios. Wala sa tao, kay ang tao ginamara po na sa Dios. Amen. Ingon si David igsoon nga ang sikreto day niya nganong malampuson madaugon siya. Ang sikreto ni David igsoon nga iyang panginahanglan gitagbo. Tungod kay iyang panabang igsoon, nagagikan sa Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen. My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. According to King David in the book of Psalm, chapter 121, verse 2. No? Mao na mga igsoon nga wa nagkulang si David. Mao na mga igsoon nga wa siya na problema sa iyang mga panginahanglan nun. Kaya ang iyang panabang igsoon, mao ang naghimo sa tibuok kalibutan. In other words, mga igsoon, sigurado si David para niya, nga di siya makabsan, kaya ang iyang source, ang iyang tinubdan, mao may tag-iya sa tanang butang. That is why, mao ni ang message nato karon igsoon. Kay gusto ipabot sa Ginoo ninyo, natong tanan,
nga kinahanglan wa tay laing source, wa tay laing saligan, kadangpan, kaduulan. Si Lord gyud labaw sa tanang butang. Kay nga naman, siya tag-iya nining tanang problema na solusyon basta mo dangop lang ta sa Ginoo. Amen. Sama ni David igsoon, iyang gipanghambog ngang iyang Dios may nagbuhat sa langit ug sa yuta, maong di siya magkulang. Mao na niingon sa Salmo 23:1, si Jehovah ako magbalantay, walay magkulang kanako, walay magkulang kaniya. It means na tanan iyang panginahanglan, apil ang proteksyon, apil ang mayong panglawas, tanan, wa siya gikadlukan bisan ang iyang mga kaaway. Ang Dios ang iyang magbalantay, makig-away sa iyang mga kaaway. Mao nang gipanghambog ni David igsoon ngang iyang Dios maoy naghimo sa langit ug sa yuta ug naa diha niya ang iyang panabang. Si David igsoon ang iyang panabang wa sa tao. Amen. Kay si David igsoon hari man to. Pwede man siya magsalig kay hari siya, lakas siya na makig-alayon siya ba sa uban nga mga hari sa lain-laing nasod aron na siya connection, no? Niadto siya mangayog tabang. Ana man na pareha sa atong gobyerno gud karon, di ba kabantay mo? Nay gitawag og United Nation unya nay mo laban po ba, nay mo laban nato Pilipinas, ang US, something ana bitaw. Pero si David wala siya nakig-connect. Wa siya nagsalig sa tao. Wa siya nagsalig igsoon sa ubang mga hari. Kay na may mga hari sa una pod sa panahon ni David igsoon, dili man kay siya ray hari. Wa siya laing gisaligan. Apan iyang gipanghambog nga my help comes from the Lord. Ang bugtong gisaligan ni David igsoon nga iyang gibuhos iyang pagsalig, iyang gibuhos ang iyang kuan igsoon kana bitang tibuok nga kinabuhi nga murag kana bitang iyahan na jonggi nagdepende siya ba, no? Way lain kung dili the creator of heaven and the earth. Siya yung ingon rin. Psalm 121 verse 2, my help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Si David igsoon di basta-basta og backup. No? Wala siya, ang iyang backup wala sa gobyerno. Ang iyang backup ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao nang gipanghambog ni David, maong si David walay gikadlukan. Kay sa panahon nila usob ang gubat, pero wala chill ra si David, cool ra. Kay naman, kay baw siya nga ang backup niya di basta-basta, kay mao may tag-iya sa tanang butang, mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mabitaw tong wa jud siya nahadlok ni Goliath bisag dako kayo, mingdaog siya. Kay ngano man siya ingon ang iyang panabang manggod, ang iyang gisaligan, dili tao. Wa jud siya nagsalig ni Saul, kaya tong time hari pa man si Saul, no? Ang iyang bugtong gisaligan ang Diyos nga labing gamahanan ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao nang si David way gikadlukan, wa sad siya na problema sa iyang gipanginahanglan, no? Again, ang si David igsoon wa siya nagsalig og tao. Wa siya nagsalig sa gobyerno, wa siya nagsalig og mga dagkong tao, no? Kung dili ang iyang gisaligan ang nagbuhat sa tao, our creator. Mao na igsoon nga gidasig taning taknas kabuntagon. Naman tay mga kaila nga mga dagkong tao, naman tayo daghang kwarta riha, dako man dag income or unsa da, no. Timan mauni, adto ibuhos ang inyong pagsalig sa atong buhi nga Dios nga may naghimo sa langit ug sa yuta. Usahay igsoon ang mga tao, labi na mga Kristohanon, usahay mag-struggle sa ilang kinabuhi. Ma-disappoint sila kay nganuman ang ilang pagsalig, mas gipalabi man nila ang ilang pagsalig nasa ilang isig katao. Maunang gitraidor sila, na-disappoint sila kay ang tao, bisag unsa ka maayo na ang tao timan nanay limitasyon, kay dili na perpekto. Posible nga mo traidor na nimo kalit, labi na sa panahon karon nga nas krisis. Mao na igsuon nga gipahinumduman ta sa Ginoo sa iyang balaang pulong karong kabuntagon nga adto nato ibuhos atong tibuok pagsalig sa Ginoo, kay ang Ginoo ang Dios igsuon maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, siya tag-iyas tanang butang. Tanan natong panginahanglan naa niya. Sama sa gihimo ni David igsoon, no? Si David wa magsalig sa tao, wa magsalig sa iyang mga sundalo. Si David igsoon wa magsalig sa iyang mga karwahe, mga kabayo, wa magsalig sa iyang mga inagiban. Pero ang iyang giingon diri igsoon sa Psalm 121:2, my help, ang akong panabang, okay, comes from the Lord, the maker of heaven and earth. No? Kaya kung atong pasultiyon sa igsoon si Prophet Jeremiah, delikado kung ang atong pagsalig wa sa Ginoo. Delikado kung atong pagsalig wala sa Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta.
delikado kung atong pagsalig na sa tao, nasa bahandi, nasa kwarta, o runsa man. Tanawa ang gingon sa Jeremiah 17:5. Napoy gingon din ni Prophet Jeremiah igsoon. This is what the Lord says. Again, Jeremiah chapter 17 verse 5. Nagingon din pulong sa Ginoo. This is what the Lord says. Cursed are those who put their trust in mere humans, who rely on human strength. Okay? Tinunglaw daw ang musalig sa isikataw. Muna igsoon nga si David, wag yun siya musalig sa iyang isikataw. Ang gisaligan dyan ni David igsoon, ang iyang panabang naa sa Ginoo. Kaya ingon si Jeremiah igsoon, si Prophet Jeremiah, nga ang katukunong mga mingsalig sa tao tinunglo. Nganong giingon magtinunglo? Nganong ningingon man ang pulong sa Ginoo nga tinunglo ang musalig sa iyang isikataw? Tinunglo yun, kaya nga naman, walay kasiguraduhan diya. Ang tao dili perpekto. Ang tao na limitasyon. Amen. Bisag unsa ka kasaligan ng tawhan na timani nga tao ra na igsoon. Ayaw kumpensa. Kay basin gigamit ra ka na kay magamit pa ka. Pero sa panahon nga di na ka magamit, di na siya makabenepisyo nimo, buhian ka. Mao nay usa sa natural nga behavior or karakter sa tao. Murag gitik advantage ka ba? Murag mao na gitawag og friendly user ba? Giamigo ka, gihigala ka, although di tanan pero naay mga tao nga ingana. Og normal na kayang tao ra na. Posible nga kung di ka magamit, buhian ka. Apan si Lord di ingana igsoon. Amen. Si Lord dili ingana igsoon. Ning promise siya nga He will never leave us nor forsake us. Unang ayaw kumpiyansa igsoon. Ingon si Jeremiah, tinunglo ang musalig sa iyang isigkatawo. Apan ning tubag sa siya sa Jeremiah 17:7, ingon siya, but blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in Him. Again, ingon si Jeremiah sa Jeremiah chapter 17 verse 7, ingon siya direo, but blessed are those who trust in the Lord and have made the Lord their hope and confidence. Bulahan ang ningsalig sa Ginoo. Bulahan ang nilaom sa Ginoo igsoon. When we say bulahan, blessed, meaning gitagbo ang atong panginahanglan, safety ta, secured ta igsoon. Kung ang atong pagsalig, ang ato ang panabang na nato gikuha sa Ginoo, kung ang Ginoo may atong kalipay, meaning kuan kanang naay kasiguraduhan igsoon, no? Dili ta ma-disappoint, di pare sa tao. Amen? Di ta ma-disappoint, dili pareha sa tao igsoon. Nga maayo nato usahay kung maayo atong ipakita. Apan kung sa dihang masipyat ta kay kitalig tao ram pud ta. Lisod pero dili ta mapakyas. Sa dihang mapakyas ta igsoon kay wala natutuyuan, mausab ang ilang tinagdan. Ngano man na kay tao ra sila. Conditional ang ilang gugma, di pareha sa love ni Lord nga unconditional. Pastor, nganong makaingon man ka nga unconditional, kabantay ka, kapila ka na dagma, kapila ka na kasala, pero sa padahon nga muduol ka niya, gibalibaran baka sa Ginoo? Wala. Because the love of God is unconditional. Because according to His word in 1 John 4:8, He is the God of love. The very nature of our God is love. Mao na nga, di na siya mapulan pagpasaylo na to. Mao nang adto ta musalig niya. Adto na to ibutang atong pagsalig sa Ginoo, atong paglaom sa Ginoo kay naay kasiguraduhan niya. Amen. Mao nang ingon si David nga my help comes from the Lord. Sikreto sa kadaugan ni David, sikreto sa kalampusan ni David, sikreto sa pag-uswag ni David, sikreto sa iyang pag-asinso ug paglambo ang Ginoo, dili tao. Ug mao na iyang gusto gipaabot nato nining kabuntagon igsoon nga kita sad nga naas kamatuoran. Way lain nga atong tagaan sa bugtong tibuok pagsalig, depende ta kanunay sa Ginoo. Nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, kay siya'y tag-iya sa tibuok kalibutan. No? Tanan natong problema na ay solusyon. He's a way maker, He's a miracle working God. Amen? Mao na nga, ayag kumpiyansa igsoon, bisa naa kay mga kaila nga mga ma-impluensya, bisag naa kay kaila igsoon nga mga dagkong tao, bisa na kay kaila igsoon nga tan-awon mo safety ko ri kay kuyaw gani ba general gani kuyaw gani, no? Ayaw kayo palabig salig diha. Pwede man mo salig ka pero gamay ra. Apan ang imong 100%, 100% nga pagsalig adto na isalig sa Ginoo. Kay sigurado nga di ka ma-disappoint.
sigurado nga di ka madismaya kay ang imong gisaligan mauman ang Dios nga matinud-anon, mauman ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, siyang tinubdan nga dili makabsan. Nganong madisappointa kay usay nahutdan ang atong gisaligan, kay ang atong gisaligan tao ra nya, ang tao dili na pirmi na. Sige kag salig og tao, salig ka, salig. Nakabsan, nahutdan, tanawa ikaw, na-disappoint ka. Kaya naman, imong pagsalig na sa tao. Pero kung imong pagsalig na sa Ginoo, ang Ginoo di mahutdag pamaagi igsoon. Amen? Ang Ginoo igsoon ang iyang pamaagi, dili mahutdan. Mauna nga, perminti yun, tagbuo na itong panginahanglan. Usay, ginagmay, pero kanunay. Ana na mga igsoon, kana kung ang atong pagsalig na sa Ginoo. Amen? Remember the first book in the Bible? And the first chapter and verse, Genesis 1:1, in the beginning, God created the heaven and the earth. Walay nagbuhat ining langit ug yuta ang Ginoo. So pasabot igsoon siya tag-iya ning kalibutan, tag-iya siya sa tanang butang. Tanang butang sa ato pa tanan sa natong panginahanglan. Ang Ginoo tag-iya naa sa solusyon igsoon. Mao nang adto ta mo salig niya, ayaw pagsalig anang mga tao diha. No, ikaw ra imaritis ana, no? Mao bitaw na mabitaw ni akong gibalik-balik igsoon nga usahay ma-depress ta, ma-disappoint ta. Grabe atong kasakit, dismaya ngano man nasubraan atong pagsalig sa isig katawo nato. Nalimot nga ang tao-tao ra na. Nining taknaas kabuntagon gi-correcta ni Lord, gi-redirect ta ba nga adto gyud ari na ihatag ang pagsalig nako, no? Murag something ana ba. Labi na karon igsoon nga lahi na kayong pangitabo sa kalibutan. Di na kakasabot sa tao nga basin traidoron baka, no? Lahi na. Kay it's biblical, gipropesiya na sa balaang kasulatan sama sa itong topic last night nga ang kalibutan igsoon sa katapusang mga adlaw magkadautan. Mao na igsoon nga wa nakakibaw kinsay angay nimong saligan. Musalig baka kunikuan, musalig no. Ang sigurado nga igsoon nga di ka i-traidor, di ka magmahay. Bugtong saligan nato ang atong magbubuhat, ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Di ta i-disappoint niya. Aside from that, tanan natong panginahanglan tagbuo niya. Amen. O na igsoon, no? Again, akong balikan ta maingon si David, my help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. No? Ang panabang ni David igsoon nagagikan sa Ginoo nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao nang hinungdan nga si David nagmadaugon sa iyang mga battles. Mao nang hinungdan nga si David igsoon nagmalampuson, si David mga igsoon nagmauswagon, ngano man ang iyang pagsalig wala sa tao. Ako igsoon kung pagsalig sa tao daghan kog angay saligan kay kabalo na mo na ako igsoon nga honestly na ako'y mga kaila jud nga mga dagkong tao, no? Daghan kog amigo, abogado, suod kay mi sa among mayor, suod kay mi sa mga daghan kog amigo, mga pulis, mga dagkong tao, mga hippie, daghan mga tao nga koneksyon. Unya kabaw ba mo nga ning salig sa kunila? Ning salig ko nila pero ang tibuok yun akong pagsalig nas Ginoo. Wala ko gihurot akong pagsalig nila kay tao raman sila. Bisag suod pa mi pero tao ra sila. Ning salig ko nila pero mas ni salig ko sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon kay mao na dapat ta. Dapat mao na tong buhaton igsoon. Kay once ang imong pagsalig igsoon nga tibuok, I mean 100% naa sa labawng makagagahom, walay tao makadisappoint nimo. Once makakat-on ka igsoon sa pagsalig sa tibuok nimong kinabuhi ngadto sa labaw makagagaho nga may nagbuhat sa langit ug sa yuta, walay sitwasyon or walay tao nga makadisappoint nimo kay ang source sa imong kalipay ang Ginoo man. Mawitaw na kaning salig niya. Amen. Mao na igsoon, mao na atong message this morning. Wala tay lain nga saligan, lauman igsoon. Daganan panahon sa kalisdanan, dalangpanan kadangpan igsoon. Ligong turi nga atong kapasalipdan sa panahon sa mga katalagman ug mga trahedya kung dili ang Dios nga labing gamhanan nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya lamang ang dapat natong saligan. Again, naman mo yung mga amigo niya, nga mga connection, mga dagkong tao, di man sayop nga mo salig ka nila. Apan ang sayop kung ang tibuok imong pagsalig imong gihatag niya. Nganong daghan naghikog? Nganong daghan ng mga bana asawa naghikog? Tungod kay nangabit ilang bana, nangabit ilang asawa. No? Ngano man na-disappoint sila kay ilang tibuok pagsalig ilang magihatag sa ilang bana, ilang asawa. Kasi tinuod lang mga igsoon, kanang atong bana bisag buutan kay na nya gwapo kay na, ang atong asawa bisag buutan kay na nya gwapa kay na, mao ni timan itaw ra gihapon na siya. Amen. Dandahan lang mga kapatid. No? Ang tibuok ug ang imuha jung pinaka saligi-saligan
way lain gyud ang Ginoo. Kay diha sa presensya sa Ginoo, diha sa Ginoo igsoon, no? Walay disappointment, no? He is always faithful for us. Kabantay mo, even though sometimes we are not faithful to Him, but He remain faithful for us. Nga na, si Lord, maunang, asa man ka mangitag sama sa Ginoo. Matinod-anon, no? Bisag kapila na nimo gibiyaan, kapila na nimo gituyuan, o buhat og sala, pero inigduol nimo, maka-feel ka sa iyang embrace, kabantay ka? Maka-feel ka sa iyang comfort, no? Sa dapit nga imo siyang gibiyaan, naghuwat lagi na siya nimo, like what happened to the prodigal son. No? Gibiyaan na siya sa anak. Ang anak himbalik, gidagan pa, gigakos ang anak, no? Anak si Lord igsoon, no? That's the character of our Heavenly Father. That is why wala tay rason nga dili ta mo salig sa Ginoo. Kundili, let it be nga atong tibuok gyud. Tibuok ha? I mean 100% nga pagsalig. Mas maayo gyud igsoon nga atong ihatag sa Ginoo. Nganuman kay diha sa presensya sa Ginoo di ta ma-disappoint, matinud-anon siya. Amen. Nya siya ang tag-iya sa tanang butang. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kining tibuok kalibutan ngatong gipuy-an, siya ang tag-iya, lalang ni niya igsoon. Amen. O nang adto ta salig niya. Unsa man atong mga problema, no? Usay matintal ta. Instead nga mudagan ta sa Ginoo, nata dagan sa tao, nata dito na maylo. Unaha si Lord ug duol igsoon. Ako igsoon, how many times na nahitabo na ako sa akong asawa, naminaw gyud akong asawa karon. Live naras kilid, no? Nay mga times igsoon nga daghan kay migbayronon sa utang, Judith na, no? Daghan kay bayronon, mao ni apil ang internet, aircon, tanan daghan, kuryente, tubig. Nya usahay kay ma-short sa budget ba kay honestly igsoon kami baya diri. Kita diri igsoon nahog baya tag nagpioneering kay murag nag-start kay nag-independent ta. Wala mi gipasilungan ang kung naman mi gipasilungan way lain ang Ginoo, wa tay sponsor, wa tay supporter, may man ang uban diha kay naay mga partner kay wa ta igsoon pero wala nako gikumpara kani nga ministry sa uban. No? Wa mi laing gisaligan si Lord, we walk by faith and not by sight. Naay mga times igsoon nga mag-struggle mi financial. Unya maulaw man mi mamaylo kay murglain man lain na po ni mga pastor mamaylo. Unsa na inyong Ginoo basin balikan mi ba? So naay mga times igsoon nga ang mag-ihap na lang mi sa oras. Love, hapit na Rono, hapit na ma-close, ana bitaw. Pero abi yung mga igsoon, grabe gud si Lord na kung makita sa Ginoo ang imong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing, nga atong paglaom, atong pagsalig na aniya. Matinga ka kay pila ra ka oras, pila ka minuto. Nay kadaghanan minuto ra, nay mag-chat nimo pastor. Ibalik ra gud imong GCash ug nako kay na-iris, di ba? Pastor, naa ba kay bank account? Pastor, unsay complete name nimo? Murag something pastor ari ra gud sa balay kay naami bugas diri na ako'y isda pastor gipadala ni kuan. Pastor something what? Makaingon ko ha? So makahilak na lang kas kalipay usay nga wow kuyawa Lord no. Ngano man na once makita ni Lord nga ang imong tibuok, what I mean is 100%. Once makita sa Ginoo igsoon ang tibuok nimong pagsalig naa niya, mulihok gyud na siya. Mangita siya paagi igsoon. Bisan nahurot na nimog pangita tanang paagi, tanang solusyon, wa kay nakitaan pero si Lord unlimited ang iyang pamaagi. Unlimited ang iyang solusyon. He will always make a way when there seems to be no way. Bisan sa tan-aw na to wala nay paagi, magunsa na lang. No. God, the creator of heaven and earth, the creator of the universe will always make a way for us. Magagamit siya og mga tao, any instrument para matagbo imong panginahanglan. Just like what happened to me sa among experience sa ministry, grabe. Usay magtinanaway lang mi sa kong sawalab. Imo ni silang gisultian nga naatay kinahanglan. Timely lagi kayo. Wala man, ngano man ang Ginoo na inihikap. No? Ang Ginoo na inihikap, di na ka kinahanglan magpadungog-dungog. Nga wala lagi may bugas. No, ayaw kinahanglan pagdungog-dungog. Maro na. Si padungog-dungog, no? Tuguti si Lord muhikap, mulihok, igsoon. And He will always make a way. And then, based on my experience igsoon sa 13 years sa ministry, 13 years ko nga nagawali as a pastor, what I've experienced is God delight to do the impossible. No? Gusto siya, mas malipay si Lord, mubuhat og imposible kay mahimaya man, maisa man gid siya. Amen? Mao na igsoon kana kung makita ni Lord nga atong pagsalig.
nga tibuok na gyud niya igsoon. Di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan. Kaning akong mga topic igsoon, akong mga gi-share nyo, puro na experience na ko. And the ministry nga na mga times nga naglisod mi, pero kung nga tong pagsalig na sa Ginoo matinga ka, na mo abot lag kalit sa inyong balay, manuktok, magdalag sudan, na mga ingana bitaw nga mga ma-surprise ka, no? Pareha nang nanginanglan kag sapatos, na ilagan mga hatag sapatos karon, palit na lamig kanang butangan ng sapatos nga taas kayo kay di naman masuod mga igsoon, no? Nga bitaw kay si Lord mangod igsoon, mao ni paminawi igsoon. Ang atong Ginoo once makita niya nga ang atong tibok pagsalig na aniya, tinuod lang mga igsoon bisan di pa ta mubungat sa atong panginahanglan. Nakita na sa Ginoo ang ato ang unsang nasa atong kasing-kasing. Ang atong mga luha kada tulo sa atong luha igsoon nakasabot si Lord. Kay balo siya og unsay rason nga nitulo ang inyong luha. Ingana si Lord mao na nga gidasig ko kamo nining kabuntagon nga naman tay tao nga amigo nga tan-aw nimo nga butan or kinsa man na igsoon naman kay connection diha igsoon. Way problema mo salig ka pero ayaw ibuhos. Kung naa may tao or angayan nga buhusan sa tibuok nimong pagsalig si Lord. Kay wala joy palpak na. Dili kay traidor. Unya dili po ka buybuyon. Kay usay kaning mga tao nga atong gisaligan igsoon. Kung di na mabawsan sa ilang gihimo nga kayo mamuyboy, labo na ba sa una ako'y nagpa-eskwela nimo? Labo na ba sa una sa panahon nga wa kay bugas nangayo kanako? Di ba? Ari pa ka tikaon kay way sudan diha. Sa una mauni no, mamuyboy, normal na sa tao. Pero si Lord mga idyon di mamuyboy. Again akong i-recall ang story sa prodigal son. Sa dihang ang bata nga salbahis ning uli sa iyang amahan. Giboy-boy ba sa amahan? Gingnan ba nga, mao na diha, nibalik na kanako kay wa na kay makaon. No, nibalik na kanako nagkabulingit na katanawa na imong porma murag di na katawo. No, asa man tong kwarta nga akong gihatag nimo? Asa man to na? Di ba imong gibawi, imong gipangayo ang imong mana, ang imong bahin. Akong gihatag pero imong gisikusikan sa kahilayan. Asa man na? Di ba? Tagam na nimo. Mingana bang aman wala. Pag uli sa nagkabulingit nga anak ang amahan ning dagan. Mao pay ni dagan ning gakus ning halok. Gitagaag sa nina, naghikay pa, nagpista pa igsoon. Si Lord dili mamuyboy. Di pareha sa tao. Mao na nga akong gibalik-balik. Gusto ka nga ang imong saligan, di ka buybuyon. Si Lord, ayaw ng tao, no? Again, mao ni ang message for us this morning nga, mas mayo nga atong ihatag ang tibuok natong paglaom pagsalig sa labawng makagagahom sa Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Kay siyang tag-iya nining tanan. Amen. Dili ta magmahay, dili ta madismaya, dili ta madisappoint kung atong pagsalig na sa Ginoo. Apan kung nga itong pagsalig na sa isikataw na to, ma-stress ta, pwede pa ta ma-depress, mabitang uban naghikog, madismaya ta, madisappoint, no? Masakitan ta, nga naman tao ramang gud sila, bisag unsa kabuutan sa tao, timan niini, tao ra gyud na sila. Di kalikayan, musugmat gyud na ang ilang pagkatao, tawhanon. Amen? Kung gusto ka igsoon nga di jud ka madismaya, di ka mapalaw igsoon, sigurado, nga kana bitawng di masayang imong pagsalig. Adto ta mo salig sa labawng makagagahom sama sa gihimo ni David. Ingon siya, ang akong panabang gikan sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao nang hinungdan nga sa dihang nakig-away si David sa iya ni Goliath, nindaog siya. Ako igsoon wako kay bawo kung say mga Goliath ninyo karon. Unsay problema ninyo diha nga murag si Goliath, meaning dagko nga problema na. Unsay higanting problema ninyo. Pero kung inyong pagsalig na sa Ginoo, makadaog mo na, makalabang mo, sama ni David. Si David nakapildi ni Goliath kang iyang pagsalig na sa Ginoo. Si David nakadaog sa daghang mga gubat sa iyang kinabuhi tungod sa Ginoo. Ingon siya, my help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Kamo igsoon, unsa may battles ninyo karon? Unsa may mga gubat ninyo karon? Inyong struggle, mao na yung mga gubat ninyo karon? Mga battles ninyo, salig lang sa Ginoo. Once mo salig mo sa Ginoo, sigurado nga mudaog ta sama ni David. In every battles, David won. Why? Because ang iyang pagsalig, iyang panabang, nagagikan sa Diyos. Dili Diyos, Diyos yun nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Amen? Again, wa ko kay balo ninyo daigsoon, wa ko kaila ninyo.
100 plus viewers this time. Wala ko kaybaw sa inyong sitwasyon. Wala ko kaybalo kung unsay mga higanti ninyo. Inyong higanti, mga gitubang karon, higanti nga problema, kwarta, utang, pamilya, imong bana, negosyo ba ninyo? Ang inyong mga gubat karon igsoon unsa man about sa inyong family ba? Wala ko kaybalo igsoon kung unsa. Apan si Lord aware anang tanan. Kung ang inyong pagsalig, inyong ihatag sa Ginoo, sama ni David igsoon, daog siya sa mga gubat, daog siya sa higanti. Ngano man iyang pagsalig na sa Ginoo. O na nga, ako mong gidasig nining kabuntagon, adto ibuhos ang inyong pagsalig. Adto mo pagdepende sa Ginoo. Ayaw sa isikataw nimo. Kaya again, bisag ang tao unsa na kamaayong tao. Tao ra gyud na siya. Nay panahon mo gawas ang iyang pagkatawhanon, tawhanon. Sa Ginoo igsoon, di gid siya mausab. Amen. He will never change and he will remain faithful for us. Amen. So igsoon, lastly, adto na to ibutang ihatag atong pagsalig sa Ginoo. Kay dili siya mapakyas, dili siya mopakyas sa iyang saad. Sa iyang saad nay kasiguraduhan. Ang saad sa tao, ang tao paasa usahay. Hapan ang pagsalig sa saad sa Ginoo, ni Lord na ay pag-asa. Amen. Amagamputa. Hallelujah. Father God, thank you so much for your words morning. Salamat Ginoo nga imong gipahinumduman nga wa gyud lain hatagan sa among tibuok pagsalig, paglaom, ikaw lamang Ginoo. Ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ang tag-iya sa tanang butang. Ug diha kanimo wala dili jud mi magkulang Ginoo. Thank you for your message for us this morning, Lord. Holy Spirit, salamat sa imong presensya. And Lord God, I pray nga kani nga message nga mong nadungog karong kabuntagon, mao kini maghatag na mo og giya Ginoo. Every time nga makasugat mi og mga higanti nga problema, makasugat mi lain-lain nga gubat sa among kinabuhi. Amo jong ibutang ang among pagsalig nimo. Kay sama sa nahitabo sa imong alagad nga si David Ginoo. Ning daog siya sa iyang mga gubat, ning daog siya sa higanti nga si Goliath, kaya ngayang pagsalig na animo. So Lord God, I pray to all of the viewers this time. Lord, wala ko nasayod, wala ko kabalo sa ilang sitwasyon. Wala sad ko kabalo, Lord, sa ilang mga higanti nga giatubang karon. Wala ko kabalo sa ilang mga gubat nga giatubang karon. But Lord God, I pray nga imo silang dasigon nga wala sila laing kuhaan o kusog. Pagsalig, ikaw lamang Ginoo. Kay diha kanimo nay kadaugan, diha kanimo nay kasiguraduhan, diha kanimo nay kalampusan, kauswagan, kalambuan. Salamat Lord, thank you for your word, Lord God. I pray nga dili nimo labayng kawang kung dili amo ning i-apply Ginoo. Hantod nga mubunga kini Ginoo sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo. Hallelujah. Salamat Lord. And this time I pray to all of the viewers as always, Lord God, sa tanan nga followers ani nga page Ginoo. Ako nagaampo sa ilang kinabuhi, sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi Ginoo. Nga mapadayon kapag kupot Ginoo, mamuhat ka Lord. Unsa man ang ilang mga problema nga gihambin karon, gipastan. Unsa man Ginoo ang ilahang mga gidaladala karon Ginoo nga mga struggle Ginoo. Lord, tabangi sila. Tagaig solusyon ang ilang mga problema. Tagaig kasulbaran ang ilang giatubang karon nga mga lain-lain nga mga bugat Ginoo. Unsa may mga cross nila karon, crosses, tabangi sila Ginoo. Kay ang imong gakus, ang imong comfort makapagaan sa among pag-antos Ginoo. Unsa man ang pinaka-need nila karon nga milagro Ginoo. Pinaka-gusto nila, pinaka-gikinahanglan nila karon, Lord God, I pray nga mamuhat ka. Let your power will manifest in their situation right now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. By the blood of Jesus Christ. Thank you, Lord God. And Lord, I pray nga himua lamang silang angayan gid Ginoo. Kay nasayod sad ko Lord, nasayod mi nga dili sad ka basta-basta mo grant or mo piyal namo Ginoo. Labi na mga dagkong butang kung dili pa mi kapiyalan. So Lord God, ako nagaampo nga mahimo sad silang takos Ginoo. And again Lord God, ang pinakagusto nila karon sigun sa ilang kinahanglan, Lord God, tagbua. In Jesus name. In Jesus mighty name. Thank you Lord God. We claim your word in Jeremiah 33:3 nang ingon ka. Tawgon ka namo og dili ka magpabungol-bungol kundi motubag ka. Unya dili lang sad motubag nga magpakita lang ka og mga ginagmayng butang kundi kahibulungang butang imong ipakita, imong itubag namo. So Lord God, right now I pray
unsa man na nga kahibulungang butang nga gusto nila Ginoo, kanang imposible na Ginoo, Lord, I pray imong ihatag sigun sa ilang tinguha karon. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. So Lord God, among dawaton ang kadaugan, among angkunon ang mga milagro gikan kanimo. Ang kuno namo ni uban sa dakong pagtuo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo o gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mao'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon mga higala. Hallelujah. Praise God. Salamat sa inyong pakiguban ako, no? Sakto. And this time, akong ibalik ang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. Praise God. So, anyway, thank you mga subscribers. Thank you kaayo. Sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption na nga live. No, itong YouTube channel. Kaya i-download rin ako ni mga ikson niya. Akong i-upload dito kay sa YouTube. Mas maganit bitaw siya. Mas dali ko makitaan dito. Salamat sa kanindot nga mensahe, Lord. Badlong sa matag usa kanamo. Amen. God bless. God bless you more, sister. I-regards ko ni Brad Jumar. I-regards ko. Namo sa prayer nako. Okay? So, thank you again sa mga subscribers, aning page, new subscribers, thank you so much. Anya, ang uban nag-send og stars, thank you. Ako nang gi-appreciate, no? Salamat kayo. Unya, ako ikabilin, as always, ampo, takanunay, ampo, amping, abante, and I pray nga, today, Wednesday, dili ron matapos rong adlaw igsoon nga di mo panalanginan sa Ginoo. Tanang plano ninyo, buhat sa inyong mga kamot, I pray nga i-bless ni Lord mga igsoon. Amen? So, mag-replay na lang ko, Brad, kaya naulahi ko. Sige, replay, Brad. So, that's all for this morning. To God be all the glory. See you next time. God bless everyone. Mabungahong adlaw.